Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Maskara! Hello, boss Kakibot. At tangin ninyo sa crossing sa patayng kahoy, si Abel. O Pakya. Unsa? Katong pampoy sa gasoline station. Kamaoy nagkasikop sa atong mga kakibot. Pagdali! Pakya! Ayaw binlig kinabuhi. Okay, Kakibot. Karon dayon, Kakibot. Lihok na yun! Pagdali! Oo, Kakibot. Karon dayon. Amo siya nga tangan sa eskina sa patayng kahoy. Gikan sa Deris Mansyon. Wa sa'y laing agyanan. Kung dili ang iskinas patayng kahoy. Puwa nga motor. Nagsulob og itom nga jacket. Bye. Bye, Kakibot. Psst! Ikaw! Kwenta! Oh, May selfie ron ta. kisa man. Ang pampoy sa gasolina station. Gasolina station. Okay. Katong gingal nagkabil ba? Pati! Nata. Paabuton ko ang tawag sa akong mga kauban, mga kakibot. Mumpahibaw na ko. Nga tipi na si Abel. Kinalang mapapasya sa kong daan. Kay siya mo'y mahimo niyang babag sa kong pag-angkon sa katigayon ni Daddy Rafael. Kakibot. Diri lang ka. Itago na itong mga motorsiklo. Ano na ito yung butang, Dre? Diri na ito butang. Pati. Basta ta. Kay basin mahagi na itong abil. Okay, pati. Bantay ha. Buwa nga motor. Og nagsulob og itong nga jacket. Oh, klaro. Kana. Hello, Bainting, bye, hello. Hello, bay! Oh, asa mo ka? Muli na ko, bye. Asa ka na kita? Niyan ako, hapit ako maabot sa eskina sa Patayng Kahoy. Mong mo ba? Sige. Paabuti mo dali si Charity. Sige. Sa di madugay, maabot ako diya. Ayaw sa may resultato ka trabaho do Rafael? Anata magsulti diya, bye. Aron klaro, drive ako sa motor. Okay. Sige, paabuti. Bye-bye. Hapit ako maabot sa eskina sa Patayng Kahoy. Waba. Uwa, pag na bating andar sa motor. Iyay. Igmata ginin mo mga mata ha. Ang akundungan, mo inigmat. Karon. May nabatin ako, motor. Karon. Siguro ang puwa. Puwa og ang nagsakay sulob og jacket nga itong ha. Kana. Okay. Kadula. Nakita ni mo. Wapa. Kada! Puwa nga motor. Puwa nga motor. Pwes mo nakana kagibot. Pero, dili man itom ang jacket nga gisulok. Someday. Puti man o niya. Wa nagsulog og helmet. Buwagaw ang buhok. Unsa? Para ha. Okay. Psst! Hulog! Para! Yes, sir. Unsa ato? Bungas ko, Eh. bayot. Masakay ka gwapo. Dali, sakay. Ngi, Kita kong ikaw. Sakay no. Nagdagong balot. Pagkanong tigang balot. Sa? Balot. Ganaw! Iatang imong tanang kwarta. Ganaw! Ah, unsa? Diri. Ay, Iatang imong tanang kwarta, bihot. Pagdali. Tuman, di mo yatag? no,
Oh, Sa mo. Ihatag diyon. ha, ihotog. Kana. Yatag Gisakitan diyon. ko, gisakitan ko. Unya. Asa naman? Aron di ka masakitan. Yatag diyon. Yatag. Dili day ko. Oh, mao ba? Pues, kinip. Ako- yan. ako- Pati. Di pati sa bayot. Ni ako, nakuya parang akong kauban. Buang kabayo ta. Musukol ka rin. Pusilit ko. Ya! Oh, ormos. Sa ibabaw. Yang sa Sao ang armas. kamong mga tulisan mo, angay mong inutilon sa maanip mo. Aroy! Agukutod! Pagpasal mo sa inyong kasalanan. Huwag ang imong kauban nga nakuyapan aron maulian kini-kinip. Ipos silang nukatun sa kong kauban. Pero nung ngayon, mahi ka ng duha. Okay. Bye-bye. Ay! Aray! Lalbayas kang biyuta ka! Ay! Agay! Agay ang tuhod! Di na Ikaw ko magod. Imo pang ginaginot ng bayot. Ate, mahal ka sa akin! Yay! Sao na to ang siro. Yay! Kung mo tong Abilwa na tayo mahimo. Yay ka! Pero asam ka ng apil! Totoo naman na dyan, iwa mo ginagi! Ang bayot naman! Agay! Yay! Giipis ko na ang imported nga bino. Og may pulutan nga saan? Maya. O niya, inom sa imported nga bino. Ingon ani ang kinabuhi sa usa ka milyonaryo. This is life. Samot ihatag ni Daddy Rafael ang akong gipangayo kaniya. Aha. Mao na kining akong gipaabot nga tawag. Gikan sa akong kakibot. Hello? Unsan man? Nihay adna. Nga way kinabuhi si Abel? Ha? Nihay adna ba? Ha? Way Kakibot? Way abil kami abot. Diri kakibot. Usa? Usa way niagi. Way agianan. Gikan diri sa mansyon. Paingon sa highway. Ang iskina ra sa patayng kahoy. Asa pa di siya lagi? Dunay, may abot diri. Nagsakay yung buwang motor. Oh, siya na ka daw? Siya na, si Abel. Dili kakibot. Nuwa man mag-jacket o itom. Usa? Usa man di gisolob? Puti ang isolo. Niya bagaw ang buhok. Usa? Usa buka ang buhok? O sa kabayot ang miyagi. Bayot? Ang sakay. Bayot? No. Bayot o kamo na amo na lang gitulis. Pero kami ang naimong inutil aray. Usa ba mo ipasawat? Ha? Pero ko kabantayan na da. Usa na mong inutil, ha? Naunay mi. Nailog ang among armas. Ipamusel mi. Usa? Wow ka na. Kinanglan mi sa imong tabang kakibot. Ipamusel mi. Ang among duga tuhod. Naimo na mi inutil. Kinsa ang maong bayot? Kinsa? Oh, si Abel? Ay, niabot na ay. Dari de. Oh, nabalik lagi ka. Ato naman ka kamo trabaho dito sa ilang Don Rafael. Nilang ko. Di ko gusto malayo nimo. Oh, unsa? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!